Ang kahiusa, ang unity sa banag asawa, the sacrament of marriage, kami niyon. Importante sa banag asawa o sa mga anak. Sa tanang asawa o bana, salamat sa inyo. Tanang mga anak o mga kabataan. Unsa importante ang inahan o gamahan. Wala ganyang inahan o gamahan, wag di ka rin na obispo, why na Santo Papa, why na engineer, why na teacher, why nagpare, why na madre, why na nagat, why na nguma. Gikan gil sa iyang tiyan for 9 months. Gisabak kita. Importante kay ang banag asawa. Katong pangutana sa mga presyo, ilang gibitik ba si Jesus? Siya unsa nitabo? Nganong si Moises nagtugot man? Gitugot lang niya is dispensation, but originally, biblically, di yun pwede bulagon. Ang sitwasyon, kahimtang na siguro diha ang hinungdan na nagkabulag ang mga asawa. Tungod sa family background, tungod sa natagaw, barkada, bisyo, o banpan nga mga responsable ang mga asawa. Posible, wanahimutang ang gugma, tagatagaw. Mas kung kapili na gani ka o asawa, mo ng asawa yun. Pili kag bana. Maibog yapon ka. Naman tayo kaibog yapon. Pana ang pagpugong. Napadog di ka pugong. Pugong yun. Nga na. Bago sa pare, pugong yun pare. Ingon si San Pablo, o di ka kapugong lang, gawas. Minyo. Apan ang atong lifestyle, laylay tag orientasyon o application. Karon, ingon Ginoo, gihimo na nako ang kahayupan, nalahingan lina. Ang nagtao naghingalan. Siguro des Mindanao lahi, dito sa Luzon lahi pod, Visayas. Pero sa tuwa kay pamilyar man ato ning atong palibot. Sa atong unang mga katigulangan, gihimangan na kini mo ni kabog, kini kwakret ni, kini halo ibed, kini kagwang milo. Kini mo ni ang krokotok, mabiya, tikling, kiyaw, kukuk, manatad, limukon, sikob banog. Kini mo ni ang mga hulukay, kini ugahipon, udto-udto, hapon-hapon, kini kubra, kini banakon. Kini makupa ni, kini durian, rambutan ni, kini tambis. Kini mo ning mga gabi, kamuting kahoy, kamuting bagon. Kini kabindis ni, tindok ni, kulimpang ni, kini pilipog, kardaba, saba. Ang nakakita mga bataan, wala kita, nas libro sila, libro na. Kasauna na dato pa niya tubok din sa kakahuyan, kini lawaan ni, kini apitong, yakal, magkuno, tugas, trigas, o sa pa ni. Ipamutol man. Na, buyo-buyo ng bukid, buyo-buyo. Muna sigbaha, kawan namin pugong siyot, taas tubig. Ang subdivision, gisimbang ang sapa, mangiting nagdalan. Nasuko ng nature. Muna karon paminaw ang nature karon, ang movement sa dagat, sapa, kabukiran. Kaya nagkuhan ko, kalibutan ko dyan. Plus, nasumpay ng mga ubang planeta diya sa solar system, sa cosmology. Lihok. O nagasto na po, 2021 na gud karon, nakagulang ng kalibutan. Nakahilis ng ice. Nabustot lang ozone layer. Igang na kaayo. Puti ng tugnawa. Pamilya. May pamilyang lumad, tribo, Muslim nga pamilya, na protestante, na katoliko. Sibili, doon yung legality sa marriage license, naman tayo balaod. Ang huwes na lisensya, magkasal, o pastor, di kunisa ang pari, may lisensya sa pagkasal. Kung may lisensya, di ka kakasal. Yung legality, ato sakraminto. So, ang origin ko na ito, gigas Ginoo, gihimo ta. Biya kasi mo mamagpapa, tipon ka sa mga asawag bana. Ang ba na balik, ditipon na sa pamilya. Ditipon na ang mantiayon.
Muna makadugog ang papagmama nga nag-away magtiayon, musagpat man na ginikanan. Kadugog man. Hindi mo nang kultahon ni mong asawa, suko ang amahan, huwag mo kultahan na mong anak. Pablatos barangay. Nga na. Manauban, mag-away sila, mga papel na lang. Isus papel, ikaw gyud ha, dugay ka mo uli, palahubo ka nako. Di ka mulakaw di ka mananghid. Ikaw po asawa ka. Wala, ipabasa. Why? Tingog. Pero nagbasa. Wapol makahibalo nga anak nag-away di ay. Oh. Na nag-away, tinigbasay. Guba. Panabo ang banang. Asawa, tas malita. Tinigbasay. Bangko mo na guba. Tinigbas. Muna po tayo kaining atong mga lead couples. Nangatag o pre ka na seminar sa mga sununon. This encounter na PSKB sa balay, sa atong GKK, Pangos Kristong Banay, na marriage kaning mga couples for Christ, apilang mga bata, batanon, single, na pamilya apostolate. Pamilya apostolate. Na ang dipining pagpalawom unsa ang value, importance, sacredness of husband and wife. Ganyang buntag, mga alas 4 na ini, next kapalir. Iyan po akong bana. Nga naman, taas kayo sugar, taas creatinine, ang oxygen niya nagkababa. At iyan po na. Tumalalan po na ang kwan sa doktor. Niya, dagampo. Sangpita ang Ginoo. Mag-ilan po ay tatanan ko. Na itong pagabiig, balitaan ko, Father, imong barkadang PSL, manggahan, namatay. Murbot to'y mutagbo na ako, mangising-isi. Dito naman siya scanmin, heart attack man siya. Grabing hinilakay. Sa paghahaya, mingon nga, Mama, I love you. Daddy, I love you. Sa buhay pa, I hate you. Say, mo kita nito I love you, patay na. May nang karong buhay pa, inang papa ni mo. Pa, Daddy, Tatay, Irpat, Palski, I love you. Pupuna sa mama na to. Ibungat yung imong sang gimahal. Ang papagmama po, gaksay mong anak, Dong, I love you, Dong. Bisag bubuhay ka, Dong, mahal ka na ako. Nga na, muna, mumaymay ganyan ginikanan, mumaymay ang mga mama, ang papa, ang mga moy-moy, maminaw gita. Nya, kumutubag ka, pananghid. Can I reason out? Mananghid lang ka para di imingon nga matag ito. Kung akong mataas gamay pa ni, di mo tubag-tubag ron. Karon o makatrabaho na gani ang mga anak, tunong mo siya kanan, maday 1,000 o. Pagkahapon, bawiyon ko ng 500. At nagbawi. Kanyang ginikanan, martaon ni pobre na kanyang ginikanan. Kaya ang mga blessing, tuwas mga anak. Tuwa nakaabroad sa London, tuwa sa Bohol, tuwa sa Korea, Japan. Tunuli inyo ginikanan. Gahagok na sila. Ang pait karon sa kaminyoon, kanang wa na yun kay madaw-daw ba, kanang wa na yun kay imo ba, tapos mga anak, gigutom. Nag-eskwela, way baon. Man na kay tanong sa uma, yung ba kay uma? Muna nga magpakanaag yun ang mga ginikanan para sa mga anak. Pinakaroon mo di man sila, exam na namo, may baon, module na mo. Napay tubig barena, napay suga, napay grocery, napay mga sinina. Apan ang tao mabuhi siya. Pwede niya magdinato, pwede niya magpinubre. God will provide many ways and means. Ang problema diyan, makasakit na ang bana. Nasakit na kay natake na iyang high blood, ikukul ng dila, bungol-bungol na, hiwi ng naong, ang tiil nagsaguyod. Nga, ang mga anak, labayan siya. Magdoa ito kumasakit ito. Kumusta mong kabrad? Naghilak. Gusto ko pa yung matay na ko. Ano naman? Sa unang nga na ko trabaho, doon lang ko nila. Karon nga wala ko trabaho, labay-labayan lang ko nila. So nag-self-pity ka. Wa man, Father.
Busy ng mga anak trabaho god. Pero gumis pa god. As bishop, maginay mo punting dito sa panagiusa. Pag-retire na, lagi niya lang pare. Nana. Ang guban, di nakaila kay, di angon na god. Nana. Ay sa medisa, limot na siyang pangan. Damor nga, support nato. Bitaw na ko'y grupo po, naghimo may foundation sa Hope of the Aged. Bilupirinit ka, na doktor, na nurse, na social worker, na therapist, resto na mo sa SEC na approval sa city, na benefactor. Ang mga anak na sa abroad, trabaho, support sa 7,000, basta maakiman na ilang mga ginikanan. Kaya wa may sa balay. Nya karon og abtik pang papagmama niya gusto mamuna sa anak, bunal yun. Karon unsa may kuan na simpatiya sa mga anak, mayroong na sakit na, berbado kay nga mahanan na, mayroong na sakit nang inahanan na, marghawd. Imbis kay maluoy ang kasuko, wa gid makuha. Hantos kalubnganan pa gani. Wala manggidikanan, tariyo nga inyong anak og del. Idisiplina sila. Muni ang dalan sa katarong. Muni ang pamatasan maayo. Anak. Musimang man sila, wa sa magmahay kay imo mangitagaan og proactive counseling and discipline. Anak. Untayin, adto ko sa ako amigong mayor, inanggit ko sa tribo. Padir, diri ka na, padir. Ayaw. Ano nga, lakas ko nimo, musubay ko sa linya. Linya na. Dito minaw dyan ko. Mayor, wag kayo may bugas. Ay, matihatag bugas naman sa mga komite. Father, namatyan mi. Ano po yun? O, pangitag lungon. Father, putla may kurente. Hala, na-ito electrician dito. Father, nag-away magtiayon. Hala, na-counselor, guidance counselor. Father, wag kita may kwarta. Ngayon sa mga anak. Manapoy tigatag. Muna importante kanyang si SWD, kanyang DCTO, kanyang atong at district, atong public highways, social worker, bureau of fisheries, DTI, DOLE, LTO. Importante kayong mga tuhana. Nag-budget sila na po yung committee. Reach out nga to sa remote area, sa pere-pere. Going the pere-pere, remote area. Tabangin taong ng mga tao nga, buot po eskwela. Why ka eskwela? So, na-tisda, na-kukire, na-processing. Ito ngay balay, kag-dimulis, na area, pabahay. Anak. Karon, ang bukid naglapos-lapos na, bypass road. Muna nga tabangas na manguma. Anak. Kaya ang tawag ang sustainable, ongoing, continuous nga effort para masupply sa mga kabataan na matanon. Kaya pagawaan na sa indikanan, makabarog na sila. Pubitan ng matanon karon, kay bunga mga as magtiayon, tabangang din sila. Kining Facebook, kining internet, Skype, Wi-Fi, TikTok, LCD, ML o Messenger, makatabag na apanay nagminyo tungkol sa Facebook, tungkol sa cellphone. Wa gamit lang utok, basta konsensya, pagbati lang. Nya karon wa ka mag-eskwela. Nabuntis. Kasi problema na, hindi kanan. Sa society na to, juvenile delinquency. Nag-adto mo ko sa RCDD sa Bagosero, dito sa RCW Samaa, City Hill. Ano nakapatay man po kadong? Apil mo ko sa ganggod. Ay mong gikanan, to nagsugal. Wa may trabahoon kay, wa may mapuyuta katamnan. Pwede man magtanong mo sa kaang. Pripitsay si Kwan. Wa po naanad, ang kamot, wa po kubal. Nakahumang niswilang mga batan, wa po natrabaho. Gusto man mo promote na yun. Gusto mo gusto mo trabaho dong. Engineer. Ang gusto ko mag-manager. Manager man ko. Di sa promotion, may ganyan ingon ang amahan. At di pa ka na ko anak dong, di ka
trabaho. Adto ka sa ground manager. Nana. So may soon, daghang problema. At daghan po kalipay. Daghang kalipay. Salamat sa mga papagmama. Salamat sa mga bataan o kabataan. Muna ba na pangga ang iyong asawa? Panggaa. I-assure siyang mahal mo siya. Palitin ng lipstick. Iparibad ng buhok anak. Ipaespang tiil. Tag sunblock sinyan so astringent. Ikaw po ba na halatos parlor. Pang marbas po. Ngayon ka okay lang. Yan na. Pedicure, colorless. Patante ka na. Nga maglabing-labing jud. Labong tumatagal, lalong tumitibay, kaysa lalong tumatagal, lalong bumabagal. Na may nakabulag yun, broken homes. Ato iampo na. Kawat na kabalong siya rason na. Ipre na to, constantly, be grateful, be thankful, pasalamati mo magpapanimo. Nga masagay yapon sila. But life must go on for us. So ang atong simbahan, na mga sakramento, gitukod ni Kristo. Siya maunang sakramento, maglangit noon, muna natay bunyag, na kumpirma, na kasal, awing of the sick, na ordination sa pagkaparing pagamadre, holy orders, na apunday, kami nyoon. Ipiper yun, parang naagyoy pagpangandam. Kay ang kinabuhi, hataas ang panaw ani. Hangtod na imong asawa uban na palong na sementeryo. Tungod kay sa atong kinabuhi karon na atay mga kabtangan, natay sakanan, natay edukasyon, natay kultura, natay makabarkadahan, pagkamati nato, biyaan nato ang tanan. At tibutuang sa lungon. Hayaan, yahaya ta, krimit mata, ug ato ta ilubong sa sementeryo. Nga mahal ang pagpakawat o pagpalubong ani. Muna karon is our time to be prepared. Ayaw yung ilimod, ihikaw ang imong pagmahal. Kung doon ay kasilo, o kay ubos o kay taas, pasaylo. Katong mga nakaangat, tabagin ninyong batalunan. One time, natukos bukid, Father, direta, Father, salamat kayo naka-maestra ni among anak o sa maestra na po. Dito ko bukid. Dito. Nagsungkod ko kayo naman po, danlog kayong area. Sa Father, kung kami lang yun, may kapaeskula sa mga anak. May kayo na, paeskula ni mo. Dili ako ng paeskula anak ang Ginoo. Na yung mga tao yung gipili. Example, usa ka batan tabangan ko sa na sayin yang tabang dahimo siyang chemical engineer as Qatar nasa 21 na ka-engineer. Father, may sponsor mo yung 21 ka estudyante high school to college. Kaya nga mong naagian, ipasa na mo ang kayuhan kato sa uban. Sa unang lisod ang panginabuhi, gamay tao po. Dahang yuta. May lang imong bugwalo lang maayo. Nana, kaming unsi magsuog, gitamay mi. Kay eskwela baka ng mabataan na. Pero ang among teknik, ang nakahumag eskwela, ni gastos manghod. Makapamagos ka manghod. Nakaman na po, ano manghod. Tanan kami na edukar, muna ang among ginikanya ni Pia, namatay naman sila. Bita, Father John, birti si mong magulang, kamulang diha. Kamulang diha. Kaya ang tabungan o tanan, ang badi matabungan, magmahay mo. Mag-ampor ko ninyo, pamisahan tayo po salamat. Makasakit na po ang mga sakop. Adinggi. Na positive sa COVID. Tuwa dito, ga-isolate. Sa paitay din yung mga-isolate kita. Mingaw man na kaayo. O, gimingaw karon na mo pamilya la. Bawian na. Nga saan mag-uban pa mo. Kanya-kanya sa sitwasyon. Tanawa yung pamilya. Kumusta ang inyong relasyon? Muna, ang Ginoo dihata sa partner. Magpares mo duha. Yung mga anak.
Nana, kahimtang. Nya, natin kaliwatan na pod. Hantod, mapadayo ng journey o sa lakong pamilya sa Diyos sa langit. Wala dito yung mag-asawa. Kay pulos naman na espiritu o kalag. Ang lawas, dilubong mga siyuta. Pero pagka sikan kami ni Kristo, mubangon ng tanang patay. Di na physical. The same ang iyang panagway upon glorified nga body and spirit and soul. Dito magsudlong ta sa Diyos sa himaya nga way katapusan sa kalipay. Katong ni sumyang kasakit sa impyerno way pagkahubas ang siga. Muna karon pili gid tas Ginoo. Isayo kay nang mga no to evil. Yes to God. Because our conscience is good. Our mind is righteousness. At yung feeling malipay kita. Tanang appreciation sa mga papagmama, mga anak, sa mga anak na napari, na madre, na brother, o naa sa different areas of life. Kadagatan na trabaho, kahanginan man, kayutaan, kabukiran, here and abroad. At ang panglantaw is global, international, intercontinental, continental, Asia, national, region, province, city, town, district, bagay, purok, pamilya. Individual person. Unique and different. Karon hiyos sa simbahan o sa kapamilya, ang tanan ng mga debate o makaigwaos, pasalamat at ihalay sa Diyos. Ang Word of God is touching us, moving us to go further with faith in God and good work. Above all, guma sa Diyos ang nagpasulabi sa itong kinabuhi at sa itong estados kinabuhi. Amen. Sana magtindo.